Good news alang sa taga-dakbayan sa Lapu-Lapu ug sa lungsod sa Cordova, way mahitabong aumento sa bayranan sa kuryente ug wa usay rotational brownout nining panahon sa ting-init. Atong sayra nagdetalye pinagi sa nining report. Nagbayad sa iyang electricity bill karong adlaw si Memel Uyaw alang sa Enero ngadto sa Pebrero nga konsumo nila sa kuryente. Gikan sa 2,949.88 pesos nga electricity bill, mius-us pa kini ngadto sa 2,000 pesos na lang alang sa buwan sa Pebrero hangtod sa Marso. Kay lima ang ilang mga appliances, mihimo sila og mga pamaagi aron muus-us pagayod ang ilang electricity bill. Makasave yung jutay kay wa may andar buntag. Gabi man ang andar sa aircon. Malipayong gipahibaw sa MECO, Conmactan Electric Company, nga ang napanglantawang pagsaka sa bayranan sa kuryente nga mapatik unta sugod sa Pebrero 26 ngadto sa Marso 25 nga electric bill dili mahinayon human na solusyonan na ang electricity congestion. We thank MECO for their cooperation also that we have deloaded I think about 70 to 90 MBA already from the Mandawi substation, and the impact of that is the line is now operating on the safety parameter. Matod ni Engineer Gilbert Pagobo, Senior Vice President ug General Manager sa MECO, kung hingpit nang ma-energize ang Transformer 2 sa NGCP, hayan ma-free flow na ang dagan sa supply sa kuryente paingon sa tibok Mactan Island agi sa Line 1. Miubos usab ang fuel prices, partikular na sa coal, hinungdan nga nagpabilin sa 12 pesos and 53 centavos per kilowatt hour ang gipatumang power rate sa MECO. Subay niini, gipahibaw usab sa MECO nga kuli nang mahitabo ang pagpatuman og tagduha ka oras nga rotational brownout sa tibok MECO franchise karong summer. With the completion of the TR2 freeing Line 1 and to be dedicated in Mactan, and the completion by May, so I think it would be a very slim chance now for a rotating brownout. Our best effort to lower the cost of electricity as far as we can actually do it to a certain limit without violating anything. Uban ni Godfrey Relien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.